Gisaysay sa usa ka Dabawenya nga COVID-19 survivor ang iyang kasinatian isip usa ka fully vaccinated na nga naigo sa maong sakit. Kiniagig pagsuporta sa panawagan sa otoridad nga magpabakuna. Ari ang report ni Argil Relator. Nagaamping gayod ang SK chairperson sa Barangay Mintal, Davao City nga si Kendall Joyce Abrio aron nga malikay sa COVID-19. Dili lang alang sa iyang kaugalingon kundi lakip na sa iyang mga kabanay. Ug kay lagi walay makasulti kung asa ang virus na igo gihapon siya sa COVID-19. August 11 dihang naglain na ang lawas ni ini. Apan nagtuulang siya nga basin kay padulungay na ang iyang menstrual period. Walang jud akong gignakawarihan kay diri sa mong balay kay na ako itulo ka senior citizens nga kauban ng isa ka PWD and concern ko sa ilang health ba kay syempre isa lang mi og kanang balay. Dili gayud maayo alang kaniya ang Friday the 13th kay nawad-an na siyag pang-amoy ug panglasa. Natakdan sab niya ang iyang inahan apan wala kini sintomas. Matud ni Kendall, bakunado sab sila. Nahitabo ni siya katong last year or before mi nabakunahan kami tanan diri sa among balay kay probably dako jud kaayo siya nga kanang event like tragic jud siguro kaayo. Sa tibuok Davao Region, ana-ana sa sobra 626,000 ang fully vaccinated. Matud sa DOH-11 sa mga nagkasakit og COVID-19 nga fully vaccinated na, walay nabutang sa kritikal nga kondisyon. Busa padayon ang pag-awhag sa otoridad sa katawhan nga magpabakuna aron dili magrabihan o galing mataptan og COVID-19. Kasi marami po tayong mga misnomer doon ako, pag nabakunahan, di na mag-COVID, na COVID man lagi ko. Pero ma'am, nag-istorya pa ka karon, wala ka gi-intubate. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.